Digos mo gikan? Gusto mo gikan. Sa i-flower? Sa i-flower? Ha? IM? Dili. Gusto mo sa IM di ma'am? Dili man may IM? Ang iim no, padong ka sa timon. Wala ko lang iim mo, wala ko lang iim mo. Para ka nang mag-prank. Ah, kanang IM. Ah, Digos Flower Shop, delivering happiness. hey ma'am, mayong hapon. Ah, ma'am Emma, no? Kaning nani package ma'am para sa imuha gikan og gawas Ay, dito Ikaw, clear. abroad sa US ni. Oh. Uro. Sa Virginia. Virginia para sa imuha. Na-inform ka ma'am nga karon maabot? Wala, ito ko kibalugo mo nawa. Ig-unsa man naman ni nasa abroad ma'am? Anak. Ah, imo ning anak. Unya karon ma'am naba lagi kay obligasyon ani. Sila? 2.5 ba ning pakabutang ani ma'am? Sila? 2.5. Wala niya bay didi ay. Anyang gibayaran ma'am katulong dito sa gawas. Ang pag-deliver diri wala na gibayaran. Sa dili nga. Mga senior na may kami. Wala basta gibadalan kanya pang bayad ani. Wala oy. Ha? Wala. Wala ka nagbuda nga naipakis maabot karon wala. Wala oy. Wala sige istorya si mama. Ingon nga. Sa same day siguro na yung package. Pero wala. Wala ay. Kaya karon sa may plano na to ani. Ay. Ako tawa ko siya ay nga. Basi na kay may raman sa tiha. Nga ulian lang. Ha? Laban ako, matao diri ay. May mga kwarta. Ito ko sa katos, na kay kaya raw. 2.5 gid siya ni ma'am. Wag na nakabutang ani. Digos mo gikan? Gusto mo gikan. Sa i-flower? Ha? IM? Dili. Gusto mo sa IM din ma'am? Dili man may IM? Ang iim no, padong ka sa timon. Wala ko lang iim mo. Para ka nang mag-prank. Ah, kanang IM. Ah, maabot na sila sa Facebook ma'am. Hindi. Dili man may IM, delivery may og ka, mga package. Private lang yan mo ah. Bitaw seryoso ma'am. Dili ni IM mo ah. Ato sa check dire tanawon sa nato ali. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sige na lang ha. ating mundo, Surprise! Ma'am, happy Mother's Day! Mayong hapon. So ma'am, bago dahil mi magsugod, mag-ilaw sa mi, pero kaila naman ka sa mo ano, kay sige naman kag tanaw. Hindi ko tanaw. Kung kini-prank. So kami dahil ang Ian Digos Flower Shop ma'am. O namin din karon para ihatod ning surprise para sa Advance Mother's Day. So ma'am, kabalo na ka og gisa na surprise nimo karon? Ano ka idea og gisa na surprise nimo? Si Claire? Si murag dili. Ay sa. Sige, akong basahon nilang message, ma'am ha. So, ma'am, ang ingon nila, Happy Mother's Day, Mama. Thank you for everything, as always. Amping mo ni Papa, kanunay. God bless you from your loving kids. Happy Mother's Day. So, kato lang? Ikaw, ma'am, sa imong masulti sa imong pamilya, ma'am, nga ila kang gi-surprise karon sa Mother's Day. Salamat po dako nga. Wala ko ki-prank. Hindi ko tanawan eh, pero wala ko kapanagan ko. Lagi. Klaro. Dito ko may ilad ng ano. Dito ko nila ka ng indigos. Flower. Wala gyapon. Naila day gyapon no. Ilad o gamay. Naila day gyapon. Ilad mo to pipe. Hindi. Bago sila ko makwarta dire. Kabalo na ko ko gini. So, kato lang ma'am. Kato lang imong masulti sa imong salamat anak. sa akong mga anak. Salamat po ko ang taon nga. Saglayo sila sa amo. Nakahinom naman po sila. So kato lang. Okay ma'am, once again, advance happy Mother's Day. Pictures. puso na podron ang mga Surprise! sorpresa. Ug sa social media mi patugnan
Makaselebrar bisag na ay pandemya, dinimi viral ug daghang nagkatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, ang Bigos Flower Shop lang doon.